Ang unang Santo Papa nga giila sa tanang mga alipores sa mga RCC or CFD or Sunday Keeper, giila nila ha nga unang Santo Papa si San Pedro Sabadista. Ha? Ang unang giila sa mga Seventh Day Adventist nga nagsimba sa Sabado, gibalaan sa Dios, unsa among unang giila? Si Kristo nga Sabadista. Ha? Naatay butang kinahanglan karuhon bahin sa atong mga higala nga mga dili Katoliko, particularly kining mga membro sa Seventh Day Adventist, nga ilahaging ipamugos nga ang tawag ining mga apostol ang Ginoong Hesus Sabadista nya, pagkaman sila Sabadista daw kuno, sa mao nang pareha sila gitawag og pagtuo. So mao na ato ang tagaan og pagtin-aw karong panahon na. Kining ilahang baruganan, kining ilahang gitawag og pagka-Sabbath keeper. Sumala sa gitawag og Bible, sa Biblia, ang mga apostol, Sabbath keeper, mga apostol rather. Apostle, si Kristo, Sabbath keeper. Sumala pa nila. So, ang SDA pod, according sa ilaha, Sabbath keeper pod sila. So therefore, pareha sila og tawag ining pagtuo ni Ginoong Kristo. So mao na ang ilahang gitawag og claim. So klaro kay na siya nga claim, ngano man kay ang SDA lahi siya nga institusyon, lahi siya nga sekta kung itandi nimo sa mga Sabbath keeper nga naa din na sa gitawag og balaang kasulatan, diha sa gitawag og Biblia. Ngano man man gituohan nato nga ang Sabbath day nagikan sa gitawag og Ginoong Dios. Mito ang SDA ana, mituo pod ang tawag ining Katoliko ni ana. Pero ang question ana, giunsa pagsabot ang word nga gitawag og Sabbath day? So ang literal meaning sa word nga Sabbath is rest day or pagpahulay. Sa lain pang termino, sa tawag ining relihiyoso nga gitawag og panghunahuna, gitawag siya worship day. Okay. Kining word nga Sabbath day naa ni sa gitawag og third commandment sa Ginoong Dios, commandment. Okay. Sa ubang tawag ining hanay, kung sundon ang Talmudic arrangement of the law, so naa sa fourth commandment, pero ang ato ang ginasunod ang rabbinic arrangement of commandment man, so therefore naa siya sa ika third third commandment. Unya sa napulo ka sugo, sa 10 tawag ining 10 commandments, sa 10 commandments ang tulo ana og tawag ining pito na gipuntingan kini para sa Dios, kini para sa gitawag og tawo. So, sa gitawag og 10 commandments, na ay portion sa balaod nga naay duha pud ka aspeto. Naay gitawag og moral, naa pud sa gitawag og seremonyal. Seremonyal. Kining ikap kining pito, kining pagbuhat or mahitungod sa gitawag sa tawo, di na kinahanglan pagseremonyas. So, ang issue to dinhi is kining moral og seremonyal nga naa dinhi sa first three commandments nga pagsimba sa Ginoong Dios. Ngano kinahanglan magseremonyal? Ngano man kay syempre ang pag-ila nato sa Dios, ang paghigugma sa Dios, ang pag-ila sa usa ka matuod nga Dios, naa gyud gitawag og treatment or naa gyud matang kung unsaon nato sa pag-ila ug unsaon nato sa pagsimba. So mao nang dinha mosulod ang gitawag og ceremonial law. So ngano man tungod kay naay paagi, na ay husto nga paagi nga gibut-an sa Dios unsaon sa pagsimba ug unsaon sa gitawag og pag-ila. So, sa first three commandments nga naa dito ang gitawag og moral and ceremonial, mao ni ang gi-administer sa unang religion nga mao ning gitawag og Judaism. Ngano man kay ang maong gitawag og balaod gihatag sa Dios sa gitawag og Judaismo. Kay dili man pwede nga mag-exist ang balaod kung walay implementer of the law. So ang implementer of the law mao ti responsableng mag mag himo og mga ordinansa unsaon nila pag-implement sa balaod nga gihatag didto nila. So mao nang naa sila gitawag og mga ordinances. Ordinances. Kining gitawag og mga ordinances diha nakabalot, nakatugbang or tawag ang nakasumpay kining maong gitawag og ceremonial law. So naa din na tong ceremonial law. So apil din na katong pamaagi, katong treatment nila sa pagsimba, pagkahuman naa din na tong gitawag og adlaw sa pagsimba. So diha na bilong ang gitawag og seremonya. Nga naman unsa man di moral moral law sa pag-ila sa Dios, kanang atong pagsimba, paghigugma sa Dios, mo na ang moral diha. Mo na gitawag og nagpabilin. Pero ang seremonya pwede siyang mausab nga naman tungod sa hinungdan nga nagdepende sa gitawag og tawo nga gitagaan sa Dios og kabubuton sa Dios unsaon sa pagsimba o unsaon sa gitawag og pag-ila. Karon naghisgot ta sa third commandment nga mao ning gitawag og Sabbath day. And remember, ang gitagaan sa Dios ni ining maong gitawag og Sabbath day mao ang Israelita, Israel, Jew, Jew. Mao ning gitawag og mga Hudyo nga naa sila'y relihiyon nga gitawag og Judaismo or Judaism. So sila ang nag-implement ni ining maong gitawag og third commandment. So ang relihiyon nga nag-implement sa third commandment nga mao ning gitawag Sabbath, mao ning Judaism. Dili ang Seventh Day Adventist. Dili ang Seventh Day Adventist. So, kung sundon gyud nato strictly according sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang third commandment nga gitawag og pag pag ila sa Ginoong Dios o pagsimba sa Ginoong Dios sa adlaw igpapahulay, biblically speaking, di ta pwede magpailalom sa SDA. Ngano man dili man ang SDA ang gitagaan og sugo sa Dios to observe or to remember the Sabbath. Dili. Kay ang responsableng gitagaan niya Judaismo. So kung tinuod ang Seventh Day Adventist nga sundon gyud nato kining biblical gitawag og Sabbath, eh dapat mahawa sila pagka tawag ining SDA. Dapat mapasakop sila sa gitawag og Judaismo. So ang mga ang Ginoong Kristo kaniadto og kining gitawag og mga apostol, apostles, sakop sila sa Judaismo. Mao nang makonsider sila as gitawag og Sabbath keeper. Ngano man kay by blood they are Jew. So matawag sila og Sabbath keeper. Kini kining gitawag og SDA nagtuman sa gitawag og Sabbath day, matawag ba sila nga Sabbath keeper? No. Ngano man kay dili sila sakop sa gitawag og Judaism. So kining mao mga tawhan ng mga usurper. Usurper. Buti pasabot ana tigpakaaron ingnon. Karon nga panahon, ang question karon nga panahon sa Bagong Testamento, existido pa ba ang gitawag og Sabbath day? Ang atong tubag, mga higalag, may igsuon, morally yes. Ngano man kay again, diha sa maong gitawag sugo, naa siya gitawag og moral, moralo og seremonyalo. Mao ni siya ang non-essential part of the law. So pag abot ni Ginoong Kristo, wala niya gibungkag ang moral law, mahitungod ni ining maong Sabbath to worship God or to love God. Ang iyang gibungkag kining maong gitawag seremonyas, ngano man kay ang perfection sa seremonyas, ang perfection sa gitawag pagsimba sa Dios dili man tong paghalad sa mga mananap, Hebrews chapter 10, kun dili ang perfection kadtong paghalad ni Kristo sa iyang kaugalingon didto sa krus. So mao to ang gitawag og kahingpitan na kahingpitan kumbaga. So mao na ang iyang gitanggal kining seremonyas. Apil din ha ang gitawag og particular day nga sumala pa nila Saturday. Apil na siya. Nganong tawag anang apil man sa hinungdan nga kining ika seventh day or kining gitawag og Saturday, mao na ang commemoration sa mga Hudyo sa pagpagawas kanila gikan sa Ehipto. Unya kining gitawag og Sabbath day dili sa mahimong aplikable alang sa tanang tao, ngano man kay dili man ang tanang tao na ulipon sa gitawag og nasod sa Ehipto. Israel man. So ang nagkinahanglan og pahulay nga sundon ning Sabbath day or ikapitong adlaw mao ang mga Jew. Walay labot ang SDA o walay labot ang mga dili Hudyo. So mao na pag-abot ni Kristo, ang iyahang giwala apil seremonya seremonyal law, katong tawag anang adlaw og kanang ilahang mga practice sa paghalad og gitawag og mga mananap. So tinuod nga si Ginoong Kristo ang mga apostol kay Hudyo man sila, they are Sabbath keeper. Sila gitong tinuod nga Sabbath keeper. Pero kining SDA, dili man na sila mga Hudyo, mga usurper na sila, mga tigpakaaron ingnon. Unsa may kalainan sa biblical Sabbath o kining SDA Sabbath? Dako kayog kalainan. Ngano man, pinaka number one ay ang nag-implement sa biblical Sabbath mao ang gitawag og mga Hudiyo nga mo gitagaan sa Dios og sugo. Exodus chapter 20 verse 1. Ang sa SDA, ang ilahang gitawag og Sabbath mugna lang sa gitawag og imagination og pag-study ni Joseph Bates uban si gitawag og Ellen G. White. Number two, unsay kalainan sa biblical Sabbath og sa gitawag og SDA Sabbath? Ang biblical Sabbath gipanguluhan og pari, priest. Ang ilaha kining SDA Sabbath gipanguluhan og pastoy. Dili mao. Number three, sa panahon nga mag-celebrate og biblical Sabbath o katong mga Hudyo mag-celebrate sa ilang Sabbath, naa sila gitawag og offer nga sacrifice. Pero ang tawag ining SDA, ang ilang offer, entertainment. Nabantay mo ana nila nga tawag anang magkuan, magkanta-kanta sa atubangan. So dako kay kalainan. Lastly, number four, ang mag-celebrate og biblical Sabbath, pag mag-ampo, magsimba sila, naa sila giatubangan nga altar. Basahon ng balang kasulatan. Sa mga SDA, kining gitukod sa mga Amerikano, ang ilahang tawag ining pag-celebrate sa biblical Sabbath, ang ilang giatubangan, podium. Wala man na sa Biblia. So karon, kung sundon nato ang ilang pangunahon nga dapat sundon gitong biblical Sabbath, ang pinakauna ni supak sila ang nagbasa-basa kunog Sabbath, ngano man kay wa sila connection sa mga Hudyo. At the same time, ang ilang implementation or ang ilahang pagtuman sa adlong ikapito or adlong ipapahulay dili mo igisulti sa gitawag og balaang kasulatan. So kinsa may kuntuhan? Sila? O okay, nang tawag ini na sa Biblia. And lastly, ingon pa nila nga tawag ini mga apostol and si Kristo Sabbath keeper, kay syempre belong sila sa gitawag og Judaism, kay mga Hudyo man sila. Kining SDA, asa man nabilong rasa? Hudyo? Nabilong mo sa mga Amerikano.